Aniya karon ang gahom sa pulong sa Dios nga naglihok sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og pahulay niadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios na nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan sumala sa Hebrehanon 11:3 nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Diha sa labing duol kanimo ang dapit nga kanunay gitinguha ko, diin mabati ko kanunay ang katahom sa presensya mo. Ang tinod nga katagbawan diha lamang kanimo makaplagan, diha sa labing duol kanimo diin mabati ko kanunay ang imong gugma, diin masinati ko kanunay ang hugot mong mga gakos, diin anak nga mupahit ning mga luha ko, dala ko Diyos sa labing duol kanimo. Diha sa labing duol kanimo ang dapit nga kanunay gitinguha ko, diin mabati ko kanunay ang katahom sa presensya mo. ang tinod nga katagbawan diha lamang kanimo makaplagan, diha sa labing duol kanimo diin mabati ko kanunay ang imong gugma, diin masinati ko kanunay ang pagpangga mo, diin mabati ko ang tinuod nga pahulay, dala ko Diyos sa labing duol kanimo. ang tinod
sa labing doon kanimo. Diin mabati ko kanunay ang imong gugma. Diin masinati ko kanunay ang hugot mong mga gakos. Diin anak ka nga mupahin ning mga luha ko. Dadako Diyos sa labing doon kanimo. Diin mabati ko kanunay ang imong gugma. Diin masinati ko kanunay ang pagpangga mo. Diin mabati ko ang tinuod nga pahulay. Dadako Diyos sa labing doon kanimo. Kay ang tinuod nga katagbawan, di halaman kanimo makaplagan. Diha sa labing doon kanimo. Nagabadayon kami mga kaigalaan o mga kaigsunan na muli kang Kristo sa among pagpangumusta kaninyo sa inyong nagpadayon nga pagsunod nining programa na to dinhi sa kahanginan. Atong gikalipay uban pagpasalamat sa Dios samtang niya pa kita sa panahon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo aron maangko na to ang matahong dapit nga isaad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Atong ipadayonan kini pagawas ng mga kamatuoran nga kaninyo nga kutob sa mabot dinhi sa kahanginan. Mga kaisunan, doon ay gisulti ni Ginoong Hesus sa sulat ni Juan sa 16:7. Nagaingon si Ginoong Hesus, labing maayo alang kaninyo nga ako mubiya. Kay kung dili ko mubiya, ang Espiritu Santo dili muanhi kaninyo. Unsa kaha ang gipasabot sa Ginoo niya ng bahina nga nagaingon man ang Ginoo nga mas maayo nga mubiya siya. Kay kung dili siya mubiya nga sa iyang mga tinunan, dili man ang Espiritu Santo manaog ng his kalibutan. Doon ay kalainan sa tawhanon nga kinabuhi sa itong Ginoong Hesus sa iyang pag-anhis sa kalibutan. Itandi sa Espiritu Santo, maproblema ang mga katawhan niya ng panahon sa pagpangita sa Ginoo sa panahon na naa sila sa pagkinahanglan. Asa ang Ginoo muadto, ang mga katawhan tuwa dito nagakatapok. But kung ipasabot sa tawhanong presensya ni Ginoong Hesus sa iyang paghanay sa kalibutan, limitado. Tungod niya na ang mga tao nga gusto nga makikita kang Ginoong Hesus, gusto nga muduol ngadto kaniya, aron ikapadapat ang iyang mga kamot ngadto kanila, ngadto nga anaa sa mga balatian. Maproblema sila pag pinangita sa Ginoo. Apan, kung mubiya siya, ang Espiritu Santo mupuli. O sa dihang ang Espiritu Santo mupuli na kaniya, dili lamang sa usa ka dapit tua ang Ginoo pinagi siyang Espiritu. Kay mahimo man na usa sa bertod sa iyang pagka-Dios na presente sa tanang dapit sa dapit na iyang nagustuhan. Ang ikaduha, way natago sa ilang kaibalo. Ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, managsama lamang sila tungod sa ilang pagka-Diyos. Ang kagahom nila nga makahimo bisan unsa, na way makapugong, way makalabaw sa gahom sa Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. All powerful, makahimo bisan unsa. Nining bahina, muadto ta sa pagpamalandong ni ining isulti ni Ginoong Hesus sa Juan 16:7. Matud pa ni Ginoong Hesus ngadto sa mga tinunan,
maayo alang kaninyo nga mupahawa ko. Kay kung dili ko mupahawa ang Espiritu Santo, dili mo anhi kaninyo. Ang Espiritu Santo, kung niya na siya din sa kalibutan, unsa may iyang trabaho. Ang trabaho sa Espiritu Santo nagkadaiya kini. Apan, sa dili pa kita mo hisgot sa iyang mga buluhaton, muadto una kita sa pagpangutana, asa man siya mo puyo ang Espiritu sa Ginoo. Dili man siya mo puyo sa balay nga binuhat sa kamot sa tao. Ang iyang pagapuyan, mao ang atong lawas nun nga kinabuhi. Kining lawas na to, matud pa sa kasulatan. Sa 1 Corinto 3:16, wala ba ka mo masayod nga ninyong lawas, templo sa Espiritu, ang Espiritu sa Diyos nagapuyo diha sa sulod ninyo? Ang atong lawas, puyanan sa Espiritu Santo. Nan karon, basin kung doon ay pipila ka nato karon, nga wala pa ang Espiritu makasulod diha sa iyang kinabuhi. Unsa may buhaton. Una sa tanan ang Espiritu Santo, nagingon ang kasulatan, dili siya mulungkab sa atong kinabuhi, aron mupuyo siya. Matud pa sa Pinadayag 3:20, ani akaron ako, nagabarog sa pultahan ug nagapaduktok. Bisan kinsa magpatalinghog sa akong tigog ug moabli, musulod ako ug makigsalo ko uban kaniya ug siya uban kanako. Kuno galing ikaw ba karon, basin wala pa nimo mabukse ang imong kasing-kasing, aron mosulod unta ang Espiritu Santo diha sa imong kinabuhi. Kinahanglan buksan mo ang imong kinabuhi ug pasudlon mo si Kristo Jesus. Dili lamang sa hunahuna ngadto gyud sa kasing-kasing siya. Nan karon kun ang Espiritu sa Dios makapuyo na sa sulod, unsa may buhaton niya, unsa may mahitabo. Sa nasayran na to nga ang kasulatan nga nagsugilon, nga ang atong lawas nun nga kinabuhi, mahimo usab kini, nga puy-an sa mga daotang espiritu, sa mga espiritu sa yawa. Musulod ang mga espiritong daotan sa atong lawas, kung ang Diyos dili magkontrol, magpugong kanila, mahimo nga manulod ang mga daotang espiritu. Mao kana nga dunay mga tao nga biktima ni ini, nga nawad-an sila sa normal nga pangisip, tungod kay naglabi na ang kadaghan sa mga espiritu nga daotan diha sa sulod. Nan karon, kung ang Espiritu Santo makasulod na sa atong kinabuhi, ang mga daotang espiritu manggawas gikan sa atong kinabuhi. O sa kababay kasugilon sa Ebanghelyo ni Lucas, sama sa Lucas 8, versikulo 2, o sa kababay gingalan si Maria Magdalena, gigulaan og 7 ka mga yawa, sa diha ng Espiritu Santo nakasulod na. Kay matud pa ni Ginoong Jesucristo sa Matthew 12:28, gipagula ko ang mga yawa, pinaagi sa Espiritu sa Diyos. Nan karon mao kini ang but kong ipahinumdum kanino sa kahulugan sa usa sa mga rason nga maayo nga ang Espiritu Santo sa Ginoong Jesucristo mubalik sa Amahan, aron ang Espiritu Santo mupuli kaniya dinhi sa kalibutan, ug asa man siya magpuyo ang Espiritu sa Ginoo, mahimo nga naa sa kinabuhi sa matag usa kanato. Kung naa na siya sa sulod nato, naa na diha, bulahan na kita kay nahimo ang Diyos anian na sa sulod sa tong kinabuhi. Naa na yung mga kaibulungang butang nga atong masinati. Kung ang Espiritu sa Ginoo ania sa atong kinabuhi, na dunay bahin sa kasulatan nagaingon, sila nga na kang Kristo Jesus sa 2 Corinto 5:17, bagong binuhat ang daang mga butang nga wala, ani karon ang bag-o nagapangabot. Kana usa sa mga bilinhong butang nga atong mabatunan kung ang Espiritu sa Ginoo mo sulod na sa atong kinabuhi. Unya, dunay daghang buluhaton sa Espiritu Santo, iya kitang manduan ang atong kinabuhi. Manduan niya, ingon sa Roma 8:14. Ang mga anak sa Diyos ginamanduan sa Espiritu Santo. Unya, dili lamang niyan ang bahina, daghan ang trabaho sa buluhaton sa Espiritu Santo, na iyang tandugon ang tanang sala nato. Juan 16:8 ug 9. Yan tandugon ang sala,
Painumduman kita may tungod sa pagkamatarong ug sa hukom. Ang buhat sa Espiritu Santo daghan, lipayon kita sa panahon sa mga kasubanan. Hatagan tanyag pahulay sa panahon sa mga kahasol nga itong ibalag nining kinabuhi. Daghan ang buluhaton sa Espiritu Santo. Makapahimulos ta niini kung ang Espiritu Santo hatagan na itong higayon pagsulod sa itong kinabuhi. Sahi kung igo lamang kita nga nagtuo niini apanwa siya makasulod sa itong kinabuhi. Kinahanglan atong pasudlon. Kaya mao ka na ang gisulti sa Pinadayag 3:20. Ani karon ako nagabarog sa pultahan o nagapanuktok. Bisan kinsa magpataliho sa akong pulong og moabli, mosulod ako makigsalo ko uban kaniya og siya uban kanako. Ang Espiritu Santo mao'y magadasig kanato sa pagbuhat niadtong makapahimuot sa Ginoo. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo nagapainumdum siya sa Filipos 2:13. Ang Diyos nga naa sa sulod ninyo may nagapalihok sa inyong tinguha o paningkamot sa pagbuhat niadtong makapahimuot sa Ginoo. Kanunay kitang ang trabaho sa Espiritu Santo, kanunay kitang giagdahan sa pagbuhat niadtong makapalipay sa Ginoo. Kanunay kita nga painumduman sa mga butang nga dili matarong sa atong kinabuhi. Mao nagtrabaho sa Espiritu Santo sahi sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang tawhanon nga kinabuhi siyang pag-ani sa kalibutan. Makadungog ang mga katawhan sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo kung tuwa sila nintapok kang Ginoong Jesucristo sa dapit asa siya muadto sa dapit sa Judea niyanang panahon na. Apan sa pagkakaron, bisan nga dain nga dapit sa kalibutan, ang Espiritu sa Ginoo anaa sumala sa iyang gisaado sa nagiyon siya sa iyang pulong sa Matthew 18:19 o 20. Nagingon ang Ginoo, kung duha ka ninyo magkauyon, may tungod sa bisan unsay butang pagapangayon, buhaton kini sa kong amahan nga nasa langit. Kaya diin gani ang duha ka tao, kung tulo magkakatigom sa akong ngalan, naa ako sa ilang taliwala. Ang Diyos Espiritu, ang Espiritu ni Ginoong Hesus, di kinahanglan yun may ison nga ania sa sulod sa atong kinabuhi. Aron nga ang mga butang nga dili matarong, mga butang nga sukahi sa kabutuon sa Dios, mga wagtang kini og mapulihan sa mga butang nga bililhon. Sama sa gisulti dito sa sulat ni Apostol Pablo nagapainumdum siya sa Galacia, Kapitulo 5, na dunay mga buhat sa unod nga makabalda sa atong pagsulod sa gingharian sa langit. O kini kinahanglan mawala sa unsang paagi, kinahanglan ang Espiritu Santo magasulod sa atong kinabuhi o magaugmad na ng siyam ka mga kinaya sa Diyos nga atong mabatunan aron mahimo kitang angayan o takos nga mupuyo sa dapit tua ang Diyos. Naay siyam ka mga butang nga painabo sa Espiritu sa Diyos sa atong kinabuhi. Mao kini maison ang pipila ka mga bililhong butang ug rason ngano nga maayo ang pagbiya ni Ginoong Hesus gikan ini nga kalibutan kay aron ang Espiritu Santo magaanaa sa tanang dapit. Dili na kinahanglan nga samas gibuhat niadtong panahona sa mga katawhan sa Israel nga si Ginoong Hesus nagasuri-suri kapin sa tulo ka tuig sa mga kayutaan sa Judea ug ang mga katawhan nagatalipay sa diha nga ang Ginoo na adiha kanila. Apan bugat alag kanila kadtong mga tao nga diin layo sila kang Ginoong Jesucristo. Apan karon balikon ko nga ison ang presensya sa Espiritu Santo labing anindot o bililhon kayo. Dugang pa, matud pa sa buhat 1:8. Dunay gisulti ni Ginoong Hesus nga magadawat kamo gahom sa diha nga Espiritu Santo mo kunsa diha kaninyo ug kamo mahimong akong mga saksi sa Judea, Samaria, hangtod sa kinatungyan sa yuta. Sa diha nga moabot ang Espiritu Santo diha sa imo sa akong kinabuhi, makabaton tag gahom sa pagkinabuhi nga Diyos nun, gahom pagbarog sa atong pagtuog pagsalig diha kang Ginoong Hesus,
bisan pa kung dunay mga paglutos, pagsupak sa atong desisyon pag-alagad sa Ginoo, makahimo kita pagbarog tungod sa gahom na atong mabatunan diha sa presensya sa Espiritu Santo. O kinidugang pa, mahimo kitang mainiton nga mupamatuod kang Ginoong Kristo nga siya nabanhaw ipatay tungod sa atong sala ug nabanhaw manakalabay ang tulo ka adlaw gikan siyang kamatayon ug karon makapamatuod na siya si Kristo Jesus maura gihapon sumala sa sulat sa Hebrehanon 13:8 na nag-ingon si Kristo mao gihapon ang sa kagahapon karon ug sa walay katapusan. Mapamatud-an nato na wa gyud na mausob ang Ginoong Kristo. Pinaagi sa iyang espiritu masinati nato ang mga milagrosong buhat sa Ginoo. Bisan si Ginoong Hesus tuwa sa langit, ang iyang presensya mahimong naa sa sulod nimo, sa sulod nako, naa sa tanang dapit sa dapit nga siya ginahisgutan. O naa diha ang nagpadayong mga milagro sa Ginoo, bisan pag-aayo, niyadtong anaa sa pag-aayo sa mga masakiton nga lawas, paghatag pahulay niyadtong nabugatan. Naa ang Ginoong Hesus diha sa panaghiusa. Ikinahanglan mga ison atong masinati kini nga maong kamatuoran. O atong sination, ako kini ipahinumdum kaninyo nga maayo gayod nga ang Espiritu sa Ginoo niya uban kanato. Dugang niya na, kay kung ang Espiritu sa Ginoo niya uban kanato, naa naman siya niyadtong duha kung tulo nagkatigom. O niya naa kay problema, naa kay kabugat, muadto ka lamang dito niyadtong nagakatigom nga nagahisgot may tuod sa Ginoo kay naa siya andam pagbuhat og milagro sa imong kinabuhi kung lamang makasalig kita nga si Jesus naa gyud uban kanato. Atong masinhati kana, masimon ang kasinatian nato nga mga Kristohanon nga ang Kristyanismo usa ka grupo sa pagtuo nga tugub sa mga milagro. Nga naman kay mauman kini ang pagtulunan sa Dios di kang Kristo Jesus nga bisan sa wala na sa Ginoong Kristo din hisayang tawhanong nga kinabuhi, nagpabilin siya nga wa malayo sa matag usa kanato. Tuas siya sa tanang dapit, niya siya sa atong dapit, naa siya sa imong dapit nga naa ikaw nagabarog. Dili lamang kay naara sa imong gawas, naa sa mismo sa sulod sa imong kinabuhi. Mao kini maisuon o makagilaan ato ipahinumdum kaninyo nga bilinhon kaayo ang kahulugan sa gisulti ni Ginoong Hesus sa iyang paghiyon. Mas maayo alang kaninyo na mubiya ako kay kung dili ko mubiya kaninyo ang Espiritu Santo dili man muanhi kaninyo. Mao ni maisuon atong paningkamutan, atong pahimuslan ang iyang presensya kay naa diha ang kapahulayan, naa diha ang kagawasan, naa diha ang kusog sa atong spirituhanon nga pagkinabuhi, naa diha ang nagkalinlaing mga milagro, mga butang nga gikinahanglan sa atong yutanon o lawasnon nga kinabuhi sa atong espirituhanong kinabuhi. Si Kristo Jesus ang iyang presensya maoy sulbad og tubag sa atong pagkinahanglan. Labaw sa tanan kining atong pagpangandam, pagtabo kaniya sa iyang tawhanon nga kinabuhi nga mobalik sumala sa gikasaad niya sa Juan 14:1 ngadto sa 3 nga mobalik siya aron pagkuha sa iyang mga tinunan nga kini nga saad hangtod karon wala pa matuman. Nganong wa pa man matuman kay ikaw ug ako giunahuna sa Ginoo nga unta maandam sa pagtabo kaniya sa unsang paagi kinahanglan si Kristo Jesus naa sa imo sa akong kasing-kasing nagakalipay nga nagpuyo sa atong kinabuhi o atong ginasunod kung unsa man ang iyang gusto o gilikayan nato ang paghimo og makapasubo sa Ginoo. Kay mao kana ang awhag ni Apostol Pablo nga nag-ingon siya, ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo nga naa sa sulod ninyo. Efeso 4:30 kung dili ko masayop, ikinahanglan ang Espiritu Santo maisuon magaani a kanunay sa atong kinabuhi. Kay ang Espiritu Santo, Espiritu kana ni Ginoong Hesukristo. Doon ay mga referensya sa Biblia nga nagasugilon kanato nga ang Espiritu Santo, Espiritu kana sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang
gipuli sa iyang tawhanong nga kinabuhi aron dili kay usa lamang kadapit nga makaplagan siya, kundi sa tanang dapit sa tibuok kalibutan makaplagan si Kristo Jesus, maduol si Kristo Jesus nadtong nagkinahanglan og kapaulayan, nadtong nagkinahanglan og kagawasan gikan sa mga kabugat, nagkinahanglan niya ng kalinaw nga giingon sa kasulatan. Dunay gisulti ni Ginoong Hesus nga nag-ingon siya, ang kalinaw nga akong ibilin kaninyo, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Juan 14:27. Onya, kana nga kalinaw atong mabatunan, pinaagi kang Kristo Jesus, kung ang Espiritu ni Ginoong Kristo ani sa sulod sa atong kinabuhi. Efeso 4:7. Mao ni maisuon ang atong idasid kaninyo nga ang Espiritu ni Ginoong Kristo niya sa kalibutan puli sa atong Ginoong Hesus. Karon kay ang Espiritu sa Ginoo niya man sa kalibutan, naa siya'y buluhaton. Ang buluhaton ni Ginoong Hesus ngadto sa katawhan, gipadayunan pinagi sa Espiritu Santo, nining panahon na nathanto dining atong panahon karon. Pagsulbad sa nagkadaiyang mga problema, paglimpyo sa atong kinabuhi gikan sa kahugaw sa sala, paghimo nga kita mahimong makapalipay sa kasing-kasing samahan gumikan sa atong pagkinabuhi nga tukma sa iyang kabubuton. Mao ni maisuon ang akong ipahinumdum kaninyo, agig tubag sa pangutana unsa may nakamaayo kung si Jesus mo biya na o ang Espiritu Santo, ang iyang Espiritu mo puli diri. Mao nga hini akong ilakbitan aron kita kamo nga naabot nining higayuna karon nining kabuntagon makapamalandong nga ang Espiritu Santo kinahanglan atong abi-abihon ang pinga nato ang iyang presensya nga dili siya masubo, nga naa magaanaa siya sa sulod sa atong kinabuhi, kay naatay kasumbungan sa panahon sa mga problema, kay naara siya dili kay duol naagod siya sa sulod sa imo ug sa atong kinabuhi. Karon matutas pagampo kanimo lang itong amahan, salamat nining nubo nga pagpainumdom sa mga anak nimo nga naabot sa tingog di pinagi dinhi sa kanginan. Itugot o Diyos nga kini nga kamatuoran, dili mawagtang sa hunahunag panumduman sa matag usa nga nakadungog. Bata og tigulang literit o makinadmanon, alang sa ilang kabulhanon, alang usab sa imong himaya. Ako kining ipangayo diya sa mahal mong ngalan, Ginoong Jesucristo. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomasuco, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag ganito. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim
of His glory.